All right. Open your Bibles to Matthew chapter 18. Matthew chapter 18. Mag-start ta sa verse 32. Matthew 18, verse 32, 33, 34, 35. Kung naa na, say amen? Y'all are fast. Tanan manindog palihog para sa pagbasa pulong sa Diyos. Is that your sermon notes, AJ? I'd like to hear that sermon. Matthew chapter 18. That's like my sermons when I have too much gluten. Matthew chapter 18, verse 32. Basahon nato hangtod sa verse 35. English una, Bisaya ikaduha. Then his Lord, after that he had called him, said unto him, "O thou wicked servant, I forgave thee all that debt because thou desirest me. Shouldest not thou also have had compassion on thy fellow servant, even as I had pity on thee?" And his Lord was wroth, and delivered him to the tormentors, till he should pay all that was due unto him. So likewise shall my heavenly Father do also unto you, if ye from your hearts forgive not every one his brother their trespasses. Bisaya. Unya ang iyang agalon, sorry, let me try that again. Unya ang iyang agalon, human nga siya nakapatawag kaniya, miingon ngadto kaniya, "O ikaw dautan nga sulugoon, ako mipasaylo kanimo sa tanan niato nga utang, tungod kay ikaw mihangyo kanako. Dili ba ikaw kinahanglan usab magbaton og kaluoy sa imong isig ka sulugoon, maingon nga ako naluoy kanimo?" Ug ang iyang agalon napungot ug mitugyan kaniya ngadto sa mga magsasakit hangtod nga siya gayud makabayad sa tanan nga nautang nganha kaniya. Busa sa mao nga paagi ang akong langitnong Amahan mubuha usab nganha kaninyo kung kamo gikan sa inyong mga kasing-kasing dili mo pasaylo sa matag usa sa iyang igsuon sa ilang kalapasan. Title of my message tonight is a little bit unusual. It's a statement. "But I have a right to be angry." Apan nakoy katungod nga masuko. That's the title of the message tonight. "But I have a right to be angry." Magampo na ta, dayon ko mo makalingkod para sa mensahe karon gabii. Heavenly Father, would you bless the message tonight? Would you fill me with your Spirit as I preach? God, would you work in our hearts? Would you stir us? Would you show us truth? Would you help us make good decisions? Father, would you, if necessary, correct wrong thinking regarding our relationships? Give me wisdom. Fill me with your Spirit. Keep my mind clear. Help my Visayan. I need you, Lord. Please, God, fill me tonight. Use me to help our people. I pray in Jesus' name. Amen. Pwede kamo maglingkod. Ang mga bersikulo nga atong gibasa karon nagikan sa sambingay ni Jesus. Wala ko sure kung naay common nga ngalan. Many of the parables have kind of a common name, like the parable of the talents, parable of the 10 virgins. I don't know if this parable has a common name. I'm going to give it my own name. The parable of the forgiven debtor. What is debtor? Utangan? Ang sambingay sa gipasaylo nga utangan. I think I've also seen it called the parable of the ungrateful servant. Before we look at the parable, aron klaro atong pagsabot sa parable, una, kinahanglan ta maglantaw sa story nga nag-una sa parable. Many times, you need to understand something, daghang panahon sa Biblia, si Jesus naggamit sa mga sambingay aron mo tubag sa pangatana sa mga disciples or usay aron mag-correct sa ilang paagi nga naghunahuna. This parable was told as an answer to Peter's very famous question when he said, "Lord, pila ka panahon kinahanglan ko mo pasaylo sa akong igsoon? Hangtod 7 ka buok kanang pulong? 7 ka panahon? Pito? 7 ka panahon?" Let's look at the story. You know the story. Let's look at it. Matt, I'm sorry, Matthew chapter 18, verse 21. So we're backing up a few verses. Una sa parable ni Kristo, kini ang panghitabo. Matthew 18 verse 21. Kung naa na, say amen? Then came Peter to him and said, "Lord, how oft shall my brother sin against me and I forgive him? Till seven times?" Unya miduo si Pedro kaniya ug miingon, "Ginoo, sa makapila ka higayon nga ang akong igsoon makasala batok kanako ug ako mopasaylo kaniya? Hangtod kapito pa ka higayon?" Peter, here's Peter's problem in this story. He sincerely believed that true forgiveness has a limit. Nagatuo gayud siya nga ang tinuod pagpasaylo naay limitado. Kinahanglan magpasaylo hangtod moabot sa nasa limitado, dayon dili na kinahanglan mo pasaylo. That's what he honestly believed. He said, "Lord, how many times? Makapila?" He thought, surely, sigurado, naay limitado. Ang Diyos makasabot sa tao, dili pwede magpasaylo hangtod sa hangturan. So sigurado naay limitado. How many times is the limit? And then he thought, "Unsay daghan kaayo? Basin seven times man?" Seven times. Kana ang number sa completion sa Biblia. Ang, like 7 days in a week. In the Bible, seven is a picture of completion. There's many different places you see the word seven is a picture of completion or pagkahingpit, pagkakompleto. So I thought maybe seven gayud. Pero unsay tubag ni Jesus Kristo? Tanaw ang verse 22. Jesus saith unto him, "I say not unto thee until seven times, but until 70 times seven." Si Jesus nag-ingon ngadto kaniya, "Ako dili mag-ingon nganha kanimo hangtod kapito kahigayon, apan hangtod sa kapitoan pil-on og kapito." Jesus said, so Peter comes to Jesus. He's trying to be spiritual, okay? "Jesus, Ginoo, pila ka higayon kinahanglan gayud ko magpasaylo? Seven ba? Kung seven times, magpasaylo na. Kung mubot sa ikawalo, di na. Wa na pagpasaylo." And Jesus said, No. Not seven times. 70, 70 times 7. How much is 70 times 7? 490. 7 times 7 is 49. 0. You have the 0 in the end. 490. 490. Now, I have a question. Was Jesus saying, "Kinahanglan ka maghimo sa lista? Magkwenta sa matag sala sa tao batok nimo. Kuang kuang books. Maglista man sa tanan. O kung moabot na sa 491, dili na ka kinahanglan mo pasaylo." Kana ba ang gitudlo ni Kristo? Dili ra. Kini ang gitudlo ni Kristo: "Peter, stop counting. Tungod kung nagpasaylo na gayud ka, dili ka padayon magkwenta. Ang pagkwenta mo pakita wala pa ko nagpasaylo gayud." Are you listening to me tonight? Now, can I ask everybody to do me a favor tonight? If you had an argument with anybody in the last 2 weeks, don't say amen. That doesn't help me at all. Okay? If you haven't had any fights in the last 6 months, you're allowed to say amen. Everybody else be quiet. Okay? Sometimes you hurt the preacher when I'm trying to help your relationship and you try to preach with me. Don't do that. "Amen. Saktong pastor," what you're saying. "Sayop ka." Don't do that to me. You're hurting my message. I'm trying to help your marriage or helping your relationships, and you hurt my message by irritating the other person in the argument. Let the Holy Spirit say amen. Klaro ba? So if you've had any arguments recently, don't say amen unless ikaw ang naigo. Kung ikaw ang naigo, pwede mag-amen. Here we go. Jesus said, "Peter, stop counting the sins that are forgiven against, committed against you and just forgive." Daghang Kristiyano maglisod tungod mag-scorekeeping ta sa atong relasyon. Siya nakasala batok nako. Dayon ako nakasala batok niya. Dayon siya nakasala. So mas dautan siya kay mas daghang iyaha. Dili ba kanang hunahuna sa tao? Jesus said, "Stop counting. Because unforgiveness is also a sin." Di ba? Stop keeping score. So that is the background. Kana ang background, kana ang story nga maong rason si Kristo nagingon sa sambingay nga kita maglantaw karon gabii. Look at Matthew chapter 18 and verse 23. We're going to go through the story tonight. Matthew chapter 18 verse 23. Matthew chapter 18 verse 23. Kung naa na, say amen? Amen. Look at the first word. Unsay first word? Therefore. What does that mean? Sa Bisaya, busa. Meaning, tungod sa butang nga ako nagsulti na. What did Jesus just tell Peter? Hangtod 70 times 7. What was he saying? Ayaw pagkwenta. Undangi ang pagkwenta sa sala sa uban. So, tungod ni ana, busa. Therefore, is the kingdom of heaven likened unto a certain king which would take account of his servants. Busa ang gingharian sa langit gipakasama ngadto sa usa ka hari nga buot mohimo og husay sa iyang mga sulugoon. So Jesus says, "Therefore, because of that, let me tell you a story to teach you a very important truth." Mosulti ko ninyo og story aron makasabot mo sa importante nga kamatuoran. I today, for the first time in my life, understood this story. Sa una, kanunay ako naghunahuna, kini nga sulugoon naghulam gikan sa iyang bossing. That's not what this means. Well, ay bossing magpahulam 10,000 talents. We're going to see how much that is in a minute. Dako gayud. Dili kini ang utang. Here's what happened here. The kingdom of heaven is likened unto a certain king which would take account of his servants. This king decided to have an internal audit. Something, internal audit. Internal means inside. Maglantaw sa book sa imong kaugalingon o maglantaw unsa imong gihimo sa kwarta nga akong gihatag nimo. Okay? Asang resibo, asang sukli, naay kulang. As unsa nahitabo. Kanang audit, di ba? Sabta niyo? So the king said, "I'm gonna have an audit because I feel like naay kwarta nga nawala o wa ko kabalo asa. So mangita ko asang kwarta niya to." So naa tay internal audit. Padayon ta. Look at verse 24. And when he had begun to reckon, one was brought unto him which owed him 10,000 talents. Ug sa diha nga siya nagsugod, sorry, nagsugod na sa paghusay, usa ang gidala ngadto kaniya nga nakautang kaniya og 10,000 ka talento. 10,000 talents. I always thought, oh, nag-utang, nag-borrow siya. No. This is like the other parables. Ang boss mihatag og kwarta sa iyang mga trabahante, dayon sila naggamit diya sa business sa ilang agalon. Okay? So, this, when he did his audit, nakakat-on siya na usa ka trabahante, usa ka sulugoon, had to have been kind of like a steward or something, like a, what is that, sinaligan? Sinaligan? Naay dakong kulang sa iyang books. 10,000 talents. Now, tungod, kita kapuyo sa Pilipinas sa 2023, dili ta makasabot sa kadako sa 10,000 talents. Karon hapon nagtuon ko gamay, kabahin niini aron makasabot ko. So here's what happened. Naglantaw sa mga books. Ang boss nangutana, "Asang 10,000 talents?" "Nawala. Wa ko kabalo." Dayon, I'm sorry, I lost my train of thought. I started thinking, how much is 10,000? If you lose 10,000, how do you even do that? How much is 10,000 talents? Okay, allow me to help you. Niyanang panahon na ni Kristo, sa diya buhi si Kristo diri sa kalibutan, kung ang tao mag-work sa tibok adlaw, ang common nga sweldo was 1 penny. Dili pareho sa mga penny dito sa US kwarta. Kini ang sa Greek gitawag denario or denarius. In the Visayan Bible, I think it's still denario sa Visayan Biblia. 1 penny was one day's wages. Kung ang tao magtrabaho 12 hours, 6 a.m. to 6 p.m., ang iyang sweldo, 1 penny, ug igo-igo ang 1 penny para sa imong basic mga kinahanglan sa kinabuhi. Okay, 1 penny. A talent does not mean talento like ang makakanta ka. Dili kana nga klase. Kini ang pagsukod sa kwarta. I don't know how to say it. Pagsukod? A measurement of money. A talent was worth, are you ready? 1 talent, I'm gonna put one for one T, equaled 6,000 pennies. 6,000. So, kung utangan ka 1 talent, kinahanglan ka mag-work 6,000 days. Ug mohatag imong tibok sweldo matag adlaw sa imong agalon. Pero ang iyang utang dili 1 talent. Ang iyang utang 10,000 talents. Kaya sa panahon ni Kristo, ang talent ang pinakadakong denomination sa kwarta. Sama diri ang Pilipinas, 1,000 ang pinakadakong ang gigamit diri, di ba? So, dito sa panahon sa Biblia, a talent was the largest amount of money. But he owed 10,000 talents. Pila bang 10,000 talents? 10,000 talents would come to, let me look at my notes to make sure I get it right. Let's see here. 10,000 times 6,000, that's a lot. Let's do it this way. Let's convert it to a Filipino money. Kung diri sa Dapitan ang komeng masweldo, let's just say 350 matag adlaw. Usay mas gamay, usay mas dako, pero duo-duo, 350 is pretty common. Di ba? So, ang 1 penny sa panahon ni Kristo, pareho sa 350 pesos sa Pilipinas. Di ba? Sige. So, 350 pesos times 6,000. How much is that? A lot. 2.1, by the my JD's running the math for me, equals 2, 1, 0, 0, 0, 2,100,000 pesos. 1 talent lang. Times 10,000, Brother JD. I think it's 21 billion. 2, 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. 1,000, 1 million, 1 billion, right? 21 billion. Kana ang iyang utang sa iyang bossing. Kung utangan ka 21 billion pesos, kaya nimo? Patay. Di ba? Kung kinahanglan kini nga servant, kung siya nag-work 7 days a week, ug naghatag sa iyang tibok sweldo sa iyang bossing matag simana, wa gyud siya nagatiman sa iyang pamilya, just naghatag diretso sa iyang bossing. Do you know how long it would take him to pay his debt? I lost my place in my notes. I got it here. I lost it. Where'd it go? I know I put it in here. Hold on. Got it. Do you know how long it would take him to pay his debt? Kung magbayad siya, nag-work siya 7 days a week, kanunay, walay day off, walay vacation, maghatag sa sweldo diretso sa iyang bossing. Are you ready? Let me check one more time. Ready? 164,383 years. Okay, para sa pagkampara, ang kalibutan karon 6 or 7,000 years lang. Kaya niyang pagbayad sa loan? Sa iyang, eh, dili loan, utang. He has pinaagi sa iyang sayop, bisan unsa iyang sayop. Nagkuha siya sa utang nga naglabaw sa bisan unsa Nga kaya niya. It's not even close. You know what this is a picture of? Kanang picture sa atong utang ngadto sa Dios tungod sa atong sala. Dili gayud ta makabayad. Do you know why? Look at me. That's why hell is forever. Dili gyud ka mag-finish sa pagbayad para sa imong sala. That's the picture here. Naay usa ka utang nga naglabaw sa bisan unsa nga kita maka-imagine. 164,000 years. You can't even imagine that. Beth said this morning, that's like his grandkids will be paying. I'm like, "His grandkids?" But look at with me at verse 26. Tan-awa ang tubag sa sulugoon. Ang iyang agalon nangutana, "Asa ang akong kwarta? 10,000 talents na wala na." Tan-awa ang gisulti sa sulugoon. Kung naa na, say amen? The servant therefore fell down and worshipped him, saying, "Lord, have patience with me, and I will pay thee all." Mao ba? Busa ang sulugoon, mihapa ug misimba kaniya nga nagiingon, "Agalon, pailob una kanako. Ug ako mobayad gayud kanimo sa tanan." Tinuod ba? Tinuod ba? Makabayad siya sa tanan? Dili gayud. He will never pay the debt. But what a perfect picture of somebody who says, "Ako makaluwas akong kaugalingon." Pareho man gud. You're gonna be paying for a long time. Dili gayud ka makabayad sa imong utang ngadto sa Ginoo tungod sa imong sala. Sala. So the point of the parable is, kining unang sulugoon naay utang nga dili kaya niya bisan unsay ang buhaton hangtod mamatay. Look at verse 27. Then the Lord of that servant was moved with compassion and loosed him and forgave him the debt. Unya ang agalon niya nga sulugoon natandog sa kaluoy ug mibuhi kaniya ug mipasaylo kaniya sa utang. Ako pangutan-a. Nahinumdom ba ka sa adlaw nga si Kristo nagpasaylo sa imong utang ngadto kaniya? Nahinumdom ba ka siya nagsulti, "Sige, dili na ka kinahanglan mobayad. Ako lang magatiman niana. Di na ka." Jesus, listen to me, if you're saved today, you're saved because Jesus paid your debt. We used to sing a song when I was in high school. How did that go? Christ paid a debt he did not owe. I owed a debt I could not pay. I needed someone to wash my sins away. And then I forgot the lyrics. Okay. Jesus paid our debt, and then he said, "And you are free." Kamo gawas nun na, dili na kinahanglan mo bayad sa inyong utang. What a great God we serve. Dili dapat ta, dili gayud. Angay nga ang Kristohanon maanad sa kaluoy ug grasya sa Dios kanato. Dako gyud atong utang. Here's the problem. We forget how bad we really are. Pero ang Diyos nagpasaylo kanato. Padayon ta sa story, verse 28. But the same servant went out and found one of his fellow servants which owed him 100 pence. Pence is plural of penny, so it means 100 pennies. Does that sound familiar? How many pennies per day? Mag-work ka, pila ka pennies matag adlaw? One. So this is a decent sized debt. Medyo medyo dako ang utang. But the same servant went out and found one of his fellow servants which owed him 100 pence, and he laid hands on him and took him by the throat, saying, "Pay me that thou owest." Apan ang mao nga sulugoon migawas ug nakakaplag sa usa ka iyang mga isigka sulugoon nga nagautang kaniya sa usa ka gatos ka denaryo. There's the penny. Ug siya migunit kaniya ug mituok kaniya. What is tuok? Grab the throat. Mituok kaniya ug nga nagiingon, "Bayad, ba, I'm sorry, bayri ako niadtong imong nautang." Now, I want you to notice something very important in this story. I heard a preacher one time say, "It was like $5." No, it's not. A preacher you would know quite well. I heard him say, no, it wasn't your dad. And your dad is more detailed and careful than that. I heard a preacher say at $5, that's nothing. That's like you work 45 minutes in America, na $5. That was not the debt. It was 100 pence. Now, this is significant. Mahinungdanon kani. 100 pence. So, 1 penny equals one day's work, right? Now, kung naa kay pamilya, naa gyapon mga bills, kailangan palito ang bugas gyapon or diyan iyang panahon, bread, tinuod ba? Makabayad, makahatag ka sa imong tibok sweldo para sa imong utang? Dili. Gamay ra ang bahin sa imong sweldo, gamiton para sa imong utang. Di ba? So, if you make 1 penny per day, og mag-work 4 weeks, let's see here. 4 weeks is 28, but you get a day off on Saturday tungod sa Sabbath, Sabbath dito sa ilang panahon. So 6 days lang. So in one month, you would work maybe, what would that be? About 26, 25 days depende sa bulan. Di ba? So ang iyang sweldo, basin 25 matag bulan. Let's just suppose makatigom siya 5 pennies matag bulan. Okay? So he owes 100 pence. Okay? 100 pence. Kung makabayad siya 5 per month, pila ka bulan aron wala na'y utang? How do I say that? Aron ma-finish na, matiwas na. I don't know how to say that. Bayaran na? Mabayaran na. Pila ka bulan? 20. So it's not a huge debt, but it's not a small debt. Madugay ang pagbayad ni ini. 20 months or 1 year and 8 months. 20 months. Pero, kaya niya kung ikaw ang magpasensya gamay. Di ba? Makabayad ba siya? Oh, naay chance. Kanang dakong kalihinan. Ang unang sulugoon, walay chance nga mobayad. Ang ikaduha, naay chance kung magpasensya gamay. Og tanaw ang tubag sa iyang isig ka sulugoon. Verse number 29. And his fellow servant fell down at his feet and besought him, saying, "Have patience with me, and I will pay thee all." Does that sound familiar? Didn't we just read that a minute ago? Kana man gud ang mga pulong sa unang sulugoon ngadto sa iyang amo. Basaya. O ang iyang isig ka sulugoon, mihapa sa iyang tiilan, o mihangyo kaniya nga nagingon, "Pailob una kanako, ug ako mo bayad kanimo sa tanan." Watch now. Ang iyang, can I say kapatas? Kapatas is equal. Equal? Ha? Mapariha? Kapakari, kap, kana gayud. Ang iyang kauban sa trabaho. Kaya nako. Ang iyang kauban, peers in English, they're equal. Watch now. Ang iyang kauban. Naghapa atubangan niya. Nagsulti sa pareho gayon mga pulong, ayang gisulti sa iyang agalon. Pero naay dakong kalihinan. Ang iyang kasing-kasing wala nahiuyon sa maluluy-on nga kasing-kasing sa iyang hari. Are you listening? Bisan siya mismo gipasaylo na, wala niya nakaplagi ang pagpasaylo diha sa iyang kasing-kasing na lang sa iyang isig ka sulugoon. Look at verse 30. Tanaw ang iyang tubag. And he would not, but went and cast him into prison till he should pay the debt. Og siya nagdumili, apan miadto og mibalhog kaniya ngadto sa bilanggoan hangtod siya gayud makabayad sa utang. Now, I want to ask a question and I want you to listen very carefully to what I'm about to say. Paminaw, palihog. Did that first servant have a legal right to put the second servant in prison? Naa ba siya'y katungod subay sa balaod nga mo papriso ang iyang kauban tungod sa iyang utang nga wala pa nabayri? The answer is yes. He had a legal right because sumala sa balaod niya ng panahona, ang tao nga dili mo bayad sa iyang utangan Sa iyang utang, isipon nga usa ka kawatan ug ibutang sa prisohan. Did I say that correctly? Sakto ba? A thief, a man who didn't pay his debts, was considered a thief. Tungod iyang gihulam, wala nagbayad balik, sa kawatan siya. So ipriso man. So did he have a legal right to put him in prison? Yes. Did he break the law? No. So naa ba siya katungod? Oo or dili? But look at verse 32. Then his Lord, after that he had called him, said unto him, "O thou wicked servant." Wala siya nagbuwak sa balaod. Ngano man lagi dautan? "O thou wicked servant, I forgave thee all that debt because thou desirest me." Unya ang iyang agalon, human nga siya nakapatawag kaniya, miingon ngadto kaniya, "O ikaw dautang nga sulugoon, ako mipasaylo kanimo sa tanan niato nga utang tungod kay ikaw mihangyo kanako." Now wait a minute, did he have a right to put the man in prison? Pero unsang pagbati sa iyang agalon kabay niana, iyang gitawag kana dautan. Dautan. Ngano man? He didn't break the law. Why does he call it wicked? Look at verse 33. "Shouldest not thou also have had compassion on thy fellow servant, even as I had pity on thee?" Dili ba ikaw kinahanglan usab magbaton og kaluoy sa imong isig ka sulugoon, maingon nga ako naluoy kanimo? Here's what the master was saying. It doesn't matter if you have a right to put him in prison. You yourself have been forgiven, and that changes everything. Dili importante kung naa kay katungod o wala. Ikaw gipasaylo na, ug kana mag-change sa tanan. Ikaw nagdawat sa akong pagpasaylo. That changes everything. Once you have been forgiven, listen now. Once you have been forgiven, it's no longer a matter of your rights. It is now a matter of righteousness. And there's a difference. Kung imong gidawat ng pagpasaylo, matarong gayud kung ikaw mopasaylo sa uban. Look at verse 34. "And his Lord was wroth and delivered him to the tormentors till he should pay all that was due unto him." Ug ang iyang agalon napungod ug mitugyan kaniya ngadto sa mga magsasakit hangtod nga siya gayud makabayad sa tanan nga nautang nganha kaniya. Not just a time out here. Kini wala nag-istorya kabahin sa tao nga moadto sa impyerno. You never go to hell because of sin in your life. Once you're saved forever. This is a picture of the misery of a person who lives in unforgiveness. Kini usa ka hulagway sa pagkamiserable sa Kristohano nga magkinabuhi diha sa, how to say, pagkawalay pasaylo sayo, pagkadili pas, I don't know how to say it, unforgiveness, bitterness. Now let me apply this truth practically to our lives, and if I may, specifically to the Filipino culture. As an American, as an outsider, it takes time for me to learn and understand Filipino culture. But slowly over the last several months, my eyes have been opened to something. Nabuka na akong mata ngadto sa bahin sa culture sa Pilipinas nga wala ko nakakita sa una. One of the greatest mistakes that we make when people hurt us or mistreat us, listen, uban sa pinakadako, ang nga siya say, usa sa pinakadako mga sayop nga himuon nato kung ang tao magsakit nato, magmaltrato ka nato, is we often start to think this: "I am angry, and I know that's not right, but I have a right to be angry because what they did was big." Kabalo ko sayop ang kasuko karon, kabalo ko nga kinahanglan ko mo pasaylo, Pero di karon. Kay karon nako'y katungod nga masuko. Tungod grabe kayo ang iyang gihimo kanako. Dili gamay nga butang niini. Dako gyud. And I have a right to be angry. Is Pastor Mike pretty close to the way people think? I have a right to be angry. I know it's not right. Kabalo ko nga sayop. Pero para karon, nako'y katungod. Tungod sa iyang gibuhat kanako. Or we think this way. Balik-balik siya naghimo niini kanako. Balik-balik ako nagpasaylo. Napud ako nagpasaylo. Napud di na karon. Nako'y katungod masuko. Tungod dili gayud ma-change imong batasa. Nagpasaylo ko nimo balik, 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 pero di na karon. I have a right. Nako'y katungod na masuko kanimo. Let me tell you something tonight. That is dangerous, dangerous, ungodly, unbiblical thinking. Kana nga klase sa paghunahuna dili gayud magikan sa Dios. Pwede ba ko mo pakita nimo asa ka na magikan? Turn with me to James chapter 3 verse 14. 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 Kung naa na, say amen. I'll give you another second. Give you another second. Kung naa na, say amen. Amen. But if ye have bitter envying and strife in your hearts, glory not and lie not against the truth. You know what that's talking about? If you're fighting for your rights. Makig-away ka para sa imong katungod. Bitter envying, strife, pakiglalis. Apan kung kamo adunay mapait nga pagsinahay o panagbingkil diha sa inyong mga kasing-kasing, ayaw paghimaya. You know what paghimaya is? I have a right to be angry right now. I have a right. That's what it's talking about. Stand up and saying, No. Dili ko kinahanglan maulaw kabahin sa akong kasuko karon, kay nakoy katungod. Glory not. Bisaya, ayaw paghimaya ug ayaw pamakakbatok sa kamatuoran. Look at verse 15. This wisdom descendeth not from above, but is earthly, sensual, devilish. Kini nga kaalam wala nagakunsa gikan sa itaas apan yutanon, unudnon, yawanon. You listen to me. When you think, nasuko ko, kabalo ko, magibawal sa Biblia, pero para karon, masuko gyapon ko, kay nakoy katungod, kay grabe kayo ang iyang gibuhat, kana nga hunahuna magikan diretso sa yawa. That's what God said. Kung ikaw maghunahuna, nakoy katungod nga masuko karon. You listen. Naghunahuna ka sama sa yawa, dili sama sa Diyos. Naghunahuna ka sama niya ng sulugoon nga walay pagpasalamaton sa iyang agalon. Watch me now. Na siya'y katungod nga ipapriso sa iyang kauban. Pero unsang end result, unsang resulta sa katapusan, siyang napriso diha sa torture chamber. Watch me now. Let me explain something to you. Samtang ang tao muhawid sa kapungo sa uban, what are we trying to do? We are trying to imprison them within the walls of our anger. Aron mahimong sila miserable, basin sila mo angkon sa ilang sayop. Did I say that correctly? We're trying to put them in a prison of our anger. So when they walk by, maghilom ta. Di ko mo tingog. Di ko mo tingog. We're trying to put them in the prison of our anger to hurt them back because they hurt us. But what we don't realize is, sa pagkatinuod, Nagatukod ta sa mga paril para sa atong kaugalingon, presohan. The very walls of anger you try to build around that other person, you're the one who ends up living inside them. That's what a bitter person is. Kanang description sa tao nga pait na, bitter na. Watch now. That person can't have good relationships with anybody because he's built walls around his heart. Magprotector sa iyang kaugalingon gikan sa tanan. May I say to you tonight, gipasaylo na ka. So karon, kini nga mga problema sa atong relasyon, dili ang butang kabahin sa katungod. It's a matter of righteousness, not a matter of rights. It's not, "I have a right." No. What is right for a forgiven person to do? Forgiveness changes everything. "Pero Pastor Mike, wa ka nakasabot. Naa ko'y katungod nga masuko kaniya." That's like saying, "Naa ko'y katungod nga mapriso kung ganahan ko." Ganahan ba ka? I mean, kung ganahan ka mapriso, pwede, pero ganahan ba? Unforgiveness is a prison. That's why the unforgiving servant ended up in the torture chamber. Not saying he went to hell. He lived in prison for the rest of his life. The prison of unforgiveness is built by your own anger. Can I ask you a question? I'm not going to argue tonight you have a right or you don't have a right, because that's the wrong argument. It's not, "Do I have a right to be angry?" I'm not even going to argue that. But can I just ask you, if you believe you honestly have a right to be angry, do you really want to take, ganahan ba gyud ka mo angkon sa tanan mong katungod? I mean, technically, walay balaod sa Pilipinas. English, English. There's no law in the Philippines that says you're not allowed to smash your face with a hammer. Did you know that? Kinsa kabalo niana? Walay balaod nag-ingon, bawal ang pagduktok sa imong kaugalingong nawong sa martilyo. Di ba? Naa bay balaod kabahin niana? Are you gonna take that? So naa kay katungod, di ba? Are you gonna do that? "No, Pastor Mike, that hurts." Yes, and anger against others hurts you. Are you listening to me tonight? Ang kasuko, batok, ang kalagot, ang kapungot, nagihawiran pa ka. Nagsulay ka mo papreso kaniya, pero nagpapreso ka sa imong kaugalingon. I have a right to be angry. You also have a right to be free from anger. You have Jesus Christ and the Holy Spirit to help you forgive aron maggawas nung gayud ka. Naa kay katungod nga free gawas nun gayud. I don't want to say that. Kana ba? Why don't you use your right to be free instead of a prisoner? Walk with God. Fill your heart with the Word of God. That's where you're going to find true forgiveness. Meditate. "Pastor Mike, di ko halos mag-memorize." Okay, forget memorizing. Just meditate. Read it again and again, and you'll be surprised. Kung babalik-balik, pohon-pohon, mag-memorize gayud. Ma-surprise ka. If you're struggling to forgive, I promise you, if you'll spend 30 minutes every day meditating on Scripture, in a couple days you'll be able to forgive. You'll be amazed the difference it can make in your life. It's time for us as Christians to stop thinking about our rights and start thinking about what is right. Naghuno na ta, kabahin sa akong katungod, kinahanglan ta maghuno. Unsay matarong niining situation? Can I quote just half of a verse for you? Freely ye have received, freely give. Gihatagan ka, nagdawat na ka nga walay bayad. Ihatag Nga walay bayad. You have been forgiven. Ikaw gipasaylo na. Kinsa kinahanglan pasayloon nimo? On every head bowed, every eye closed.